Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dude Store ta, karon sabay ta. Malagaw ta sa Lake Leonard o sa Tambo Cafe. Tara, malagaw ta. Sabay ta, dinhilang sa Dude Store ta. Tara! Si Mother ta sa lake? O, namangkot anay ka? Hindi na kaya Oo. Pwede man ibili nato ang sakyanan mo dyan. Sa ako na nga sakyanan daron ta eh. A few moments later. Okay, welcome to Lake Leonard. Ay, gunit ko din. Gakit, kayak. Ay, okay. Ya, pwede po mo mag-cottage na. Tay cottage dito, close. Cottage, 500. Yan, ako tayo open, 100. Ya, pwede mo mag-order dito pagkaon. Pero tilapia lang ang ginaserve dito, sir. Di-fry. Ah, so diri po gikan sa lake ang tilapia? Ah, okay. Kami makapamingwit me. Pwede mo, sir, naman. Wow. Naman fishing rod. Ay, kami ang mag-ano. Pwede na, inuhan na pong isda kung makuha. Ah, Kung na natay parintahan dito. ay, okay po. Kung magpalit mo paon, tag 20 niya. Atong fishing rod, tag 20 ay sa kauras. Ah, okay. Ang kuan, ang bangka, ma'am, tagpila? Ang bangka, sir, kay 4 to 6 ang sakay, kay 400. Yan, na ay duha tulo, 300 po. Na may driver, na may life vest. Pero ang kuan, Katong kawayan, gakit, sir. Gakit. Kay 50 tulo ang makasakay. Kamura po'y mabugsay. Mabugsay. O kung magpabugsay mo, duha lang ang musakay niya, 100 inyong bayad. Ah, sige, sige, magita mi dito Yan, na ay kuan. kayak dito po, duha ang makasakay kay kuan. Kining 100. Pero walay mga buaya dira. Wala. Ah, sige, sige. Sige. So, one low me, 35, 200, Yes. 280. Wala dito sa takbi. Okay, thank you. Welcome to Lake Leonard. Yeah. Ma'am ngalan? Ako, Fanny, sir. Tawagan lang ko Fanny diri, sir. Nasa entrance. Yeah, okay. Okay, first time ko diri sa kuan. Sa Lake Leonard. Ah, sementado mo di ay. Dinosaur ka ba? Halabi, yes, may dinosaur dito. Okay, welcome to Lake Leonard na. Sulod na ta. Tana. Lamsin family from Cotabato. South Cotabato. What's up mga mananap? Ay, diin. Mag-unsap ka. Hello. Good morning. Mag-unsa na may diri? Ah, ano? Ana pa'y ticket dahil? Lahat po itong dito entrance? Paano mang ticket, sir? Katong ticket na ikuha niyo dito. Ay. Kailangan dito ako. Ay, sige, sige, sige. Sige, kuhaan sa na ko. Ay, amo da? Nip. Unsay, mag-unsa mi di nga maayo nga malingaw mi? Sa karon sir, pwede ta mag-gakit or magbangka. Okay sa inyo ulan man. Kung di ka uso kung ulan, diyan na lang mi picture. Picture lang sir, palibot na yung mga duyan pa anak dito sir. Ay, okay, okay. Sige, sige. Kaya kung dili pa ulan sir, okay kayo na mag sakay bangka or mamingwit. May mingwit ka na. Dagan po makuha po. Depende na po sa pangamot sir kung howd siya. Ah, day. Ay, praktisanan yun ay ning kuan. Pahaudan na eh. Sir, na murang mag-jogging ta sa isa ka simana. Oh, warm up. Ana, tama. Mga drills kinahanglan no. Pumingwit. Ma'am, buta na. Shout out diri ma'am. Dali ma'am. Sa akong channel, YouTube channel. Para makita ninyo niya. Good morning. Uy, no. Dito ako. Driver ni siya, sir, sa sa bangka. Oo. Wow. Siya sa may gakit, sir. Nag-entertain. Yehe. So, mo ni kay natawag nga dili tanan nga entertainer maot no? Yes, sir. Tanan entertainer. Dili na good. Dili entertainer sa Japan. Entertainer sa Lake Leonard. Sige mga tuloy sa baba. Thank you. May asawa, may anak. Sige. Shoutout na shoutout. Shoutout. Walay ko ano yun. Kasi,
Dali, imo kuan, imo kaila ami Sige kuan. na dayon. Oh, sa kong mama nga si Flora Beringel, o si Miljan Beringel, ay di Beringel. Oh, ya, kana. Kay, ala nami bing. Wow. Ano dadi ya kantin? This is Lake Leonard. Kalamit diri ang kuan o kanang hayahay no. Ulan-ulan hangyud karong panahon na. Unsa ni nga isda? Sa ano? Ay, tilapia. Ay, buhi pa oh. Ay, pila po kilo? 140. So, dili ni ko. Fish cakes. Dili ni bahog lapok eh. Wow. Oh. Diri sa Lake Leonard, pwede ta boating, fishing, camping, and gakit, kayak. Ayan. Diri ta sa baba. Giulan ng gyud karon. Ay, tora mga gakit oh. Tadi. Adventure begins where certainty ends. Ano to? Adventure begins where certainty ends. Hindi ko kadito. Adventure begins where certainty ends. Step, step. Where certainty ends. Ah, hi. Wow, welcome. Welcome to Lake Leonard. Ulan nga. This is it. This is it. Pansit. Muni gakit unta. Basta ulang adi mo. Nami dadi ya. Adi mo. Ay ato gaya ko. So diri ay magkuan ay mga tilapia. Yung mga tilapia diri nga ginakuan nila, gina-fish cakes lang. Kani kaya oh. Iyaluan din Nami orange. dagi dati yan. Ang sakay sa duyat Gani. ito. One, two, rigido. One, two, rigido. Wala. Asa man ang picture? Ito? Ito. Yan lang Jiko. Ay, ito. Ano? Kaya ko ito. Okay, go. Against the light. Against the light. Wow, nice. Pwede na tatapag picture pa diri. Yay! Thank you. Diri ta nasa Lake Cebu. Lake Cebu. Lake Leonard gali. Tana-tana kay ulan-ulan. Diyan lang kami. Okay. Balik tayo. So may mga cottage po diri. Jadubing. Gani. Kata ka ano. Kaya, anong masasabi niyo sa ano sa Lake Leonard? Okay. Wow. Ang ganda dito, be. Medyo maganda. Kasi nag-aulan. Nagaulan man good no. Sige ah. Belang taon ko anay dia. Kung ano di. Mga kahoy. Mga gani gagmay. Bugnaw bug. May mga duyan-duyan. Mag-relax-relax. Kay gihapon. Okay. Oh.
Gauyog. Dire tambayan. Doon na tong kapihan diri, ma'am. Doon lang, sir. Mga 5 minutes na siguro, sir. Gikan sa katong sa gate. Papasulod yes, na. po, sir. Ay, sige, sige. Mama, yung udto ninyo, kung na kayong ticket, tapos dali mo maglago. Tara. Da. Ano sa Jake? Ingan siya og muumon Japon din mo gayna. Ana sa. Ade ay. Mo daw mo gihapon gayna. Sila. Ana. Wala sila. To travel. Ma-fish cage. Dira. Nami daw prasa sira parehas ka ang Lake Cebu no hay. Ang andang ko anpod antong tilapia ba kay naaman sa fish cage. Oo, tapos dili to baho og luta kay ano man. A few moments later. Okay, welcome to Tambo Cafe. I-shout out tong taga Tandag Bing. Tung kaina? Man to di ba namin yung sabi mo niya? Oh, katong pulis daw. Kulit ang babae. So why order? I order, ma'am, entrance please. Ah. Order and amount. So dirita sa Tambo Cafe view deck. So makita ni makita nimo dito ang Lake Leonard sa baba. Wow. Mag-order lang ta. Itong french fries at saka hot chocolate. Kita kay kuya ko lang. French fries and hot French fries ano? French fries, ah? Hot chocolate. Da. Ano mo? Ano yung imo doon store? Ano yung mo ate? French fries. French fries po. French fries. Bali apat na french fries. Okay, kan? Apat na french fries o hot chocolate sa ano mo? Bro. Bro daw. Pila ning cup noodles? Na-order na. Kana na lang bulalo na. Ano may ay? 45 na. White coffee, isa. Tabliya. Sabliya. O sa gani maragusan. Sa nagay ni ma'am? Mako pa. Shout out sa akong sponsor. Yo hay yan. Yeah. Nakita na to ang Lake Leonard. Magpicture ta dyan karon ho sa may kuan ha. Buwan ulan. So, kagwapal di ay ni. Ready. Sandara Park. Sandara Park. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Next. Next batch. Video mo na do? Hi, ulit na. Okay, bye-bye. Ikaw mag-drive. Ha? Ansa? Oh, ay sa akong vlog dali. Dili ko kay ba. Meanwhile. Hey, shout out sa The Breed Elite kay Arnold Dilampas, please support the Breed Elite channel. Kay Love Ford Swan, Ford TV, please subscribe, support the Ford TV.
And shout out to Arnold Canyabano na andyan na sa Maynila, no? God bless always. Ingat palagi. Ayan. Yeah, manamig pa nga diri sa Tambo. Thank you ulit nami. Thank you for watching. Sa pagkakaroon, bye-bye. God bless everyone.